Usa ka nasod. Usa ka tingog. Usa ka Dios. Mga kababainhan ug mga kalalakihan, mga igsoon, karong adlawa nagkahiusa kita uban sa pagtuo sa atong Dios nga si Hesukristo. Karon, uban ang mga lain-laing probinsya sa Pilipinas, sumala sa usa ka tinihuan ug paghiusa sa pagtuo sa isa ka Dios, bisan sa nagkalain-laing denominasyon. Atong gipaubos ang atong mga pagtuo sumala sa pag-ampit sa atong hari sa tanang hari. Dios sa tanang Dios, aron isaulok ang iyang gugma, inubanan sa atong pag-ampit nga siya ang maong manunubos sa atong kinabuhi. Sa atong mga simbahan ug ang atong nasod, ang iyang pangalan mao si Hesukristo, ang maanindot, maanyag, gamhanan, walay sama, kahibulungang si Hesukristo. Angayan siyang ibayaw o pasidunggal, mga katawhan sa Dios. Karon ang adlaw sa pagdaig sa atong buhing Dios. Nagahari ka o Dios.